Yo, Alan Sanity with another video. So, asa naman to? Radisson Blue era naman ko ato, no? Pag human ako og Radisson Blue, nakuha na ako ang certificate niya. Once nakuha na nimo certificate nimo, pwede na ka mo graduate. Dapat na kay OJT ba, na kay training ba? So, inana mi. Kanya nagkuha pod mi og kanang TESDA. Nag-apply pod mi og TESDA ba. Naay taga TESDA niya adto dito sa eskwelahan niya nag-test mi, nag-exam mi niya. 4 hours mo siguro to niya na yung mga dessert, appetizers, main course, I don't know, mga salad, di nga na ba. So, nakagraduate na si Allen niya. Nice kayo kay dili siya kanang 4 years, 2 years vocational course ra niya, diploma in culinary arts. Just because kinaka-graduate ka, dili na ingon nga chef na gigani ka. Chef ka in a way nga tungod sa imong gi-eskwelaan, pero dili mo na siya ingon nga automatic na naka-experience daan nga na ba. You know, mura na kag nag-eskwela ka og accountancy niya, accountant na kadritso, pero dili siya ingon nga kanang need ba gani nimo experience yun sa real world. Ang ngalan ra nimo, ang title ra nimo ang chef ba nga na, pero need ba nimo siya nga i-earn ba. One time ni update si sir namo niya na siya nga, guys, kinama may kanang mura group chat ato sa mga batch namo. Guys, na ay agency nga moanhi diri sa kanang eskwelahan karong adlaw ngani orasa. You know, if kinsay ganahan nga mo attend sa ilang ipangingon, lang mo, kanang anhi lang mo. Sa mo to, like, okay idea unsa man ni nga agency, like, travel agency, man daw ilang giingon. Unsa din ni day, sir? Na good. Akong life ato, once nga nakagraduate na ko culinary, is either magtukod ra ko og mga business nga na, pero lisod mo kayo nga, just because graduate ka og culinary, yan na naka-certificate, na naka-diploma, nga na, doesn't mean nga kamao na kamo patukod ra og mga restaurant, mga shop, mga unsa man na dira, you know, like need man jud na nimo ang experience gyud kay like unsa nimo pag calculate, estimate sa imong ibaligya, di man kay magpataka og price dira kay, you know, basig ang kana imong gi-price kay wala kay magkuha nga mag-gain nga ginansya, wala kay ma-profit. Ana din si sir nga lang mo diri moto na adto na mi, nagdaghan na kay mi like lain-laing batch sa kuan, kaya mo ang klase ato 2 days a week raman. Like for example, mo ang klase is Monday, Tuesday, anya another batch na pod kay Wednesday, Thursday, ngana ba. Ang katong mga Monday, Tuesday, ug mga Wednesday, Thursday, ang tapok na tanan sa kanang murag conference room na mo dito sa mong eskwelahan. Yan ana dayon toy kuan, agency nga ni adto. Ana si sir nga mo ni silang kuan, si ma'am, whatever, nakalimot na ko. Sila ang kuan from agency nga travel agency nga na nya mo to giingon din ni ma'am nga kinsay ganahan diri mo adto og America, nga na Canada, whatever. Gi-offer nila is gitawag siya og J1 visa. 1 year siya sa Amerika. Student exchange program siya or culture exchange program nga na. Dapat student mo yun mi, you know, kanang wala pa jud may experience mo. Mangita sila og kuan kanang mo sponsor na mo para mo adto sa Amerika. Sponsor ana is kanang mga about culinary. So na mga hotel, na mga restaurant, like anything kuan na ay luto-luto nga na, pero dili pwede ka na mga cruise ship kay kuan naman ang cruise ship international waters naman na Amerika raman jud to. So mao to, like gilahan ang gipangingon tanan mo na siya ang inyong buhaton, mo na siya inyong mga documents nga need, mo na siya ang process nga na. So ang uban is like, oh my god, like excited na kayo sila, daghan na kayong kuan kanang mga tingog nga kanang mga excited na kayo ba sa conference room, like oh my god, kadto na jud nga na nya katong mga gara-garaon is like kung kuan na kadto sa ni, kung kuan nga na ba, okay dude, nga na ko ako, it's very kuan jud kay ko kanang very cold kay ko sa balita. I mean, dili balita, like very cold kay ko sa kanang mga offer nga nadungog na ako nga gihatag nila. Like, mura ko naka-doubt ba, naka ko, sana mo po niya. Like, nice man siya, no? Nice siya nga opportunity ba, pero
Like mo na imong igasto, mo na imong kuan. Kuan ra kay ko kanang wala jud ako gi-hype akong kaugalingon gana basically. Mo jud ako giingon pa nga yes. Ganahan na gani kay di ko ganahan nga kanang if i-hype na ko kung kaugalingon maayo is base on yung ma-disappoint ko sa mga like for example dili ko makakuha og American visa kay moadto man mi sa kanang US Embassy sa kuan Manila para magkuha mi og visa kay need man imong visa para makaadto ka og kuan Amerika. Dili na ko makuha ang visa niya ma-disappoint ko nga na ba so wala ra jud gyud ako gikuha akong kaugalingon. Wala na ako gi-hype kay if imong i-hype maayo imong kaugalingon you know the more ni mo i-hype murag inig ma-disappoint ka is layo kayo kag tagakan gani sa imong emotions mo na akong na feel ato kay gikan na biya kog depression biya kay you know nagtambay ta niya ano ta kay baon sa asa tabundungan isa tong kinabuhi nga na so ako giingnan akong mama ako giingnan akong papa anak ko nga mao ni ang giingon nila mao ni ilang kuan process mo ni mga requirements anya ano sila nga ato na i-grab ato nang kuan ato nang i-try ano ba opportunity ato i-try you know which is very nice kay i-support sila ba which is very important jud kanang mga tao nga mo-support ka na nimo ganahan man jud ko ganahan jud ko ba porsigido jud ko nga na pero wala lang jud ako gi-hype akong kaugalingon you know ganahan ko like mura na gani na og ganang go with the flow lang ka ba pero dili jud nang magambak-ambak jud ka maglukso-lukso jud ka excited kayo ka wala mo koy passport ato kay wala lagi ni sa kanang agenda lagi wala ni sa kanang series of events ba sa tawag na ang program ba wala ni sa program nga mo to tagawas so wala ko ikaan kanang passport nagkuha mi og mga documents para makakuha og passport unsa man to kung gikuha to kuha mi og postal ID kuha mi og students driver's license nga na nagkuha mi og like naabot yung mga SSS gikuhaan ko nila like daghan kitong gipangkuha nga kanang mga kuan tin number nagkuha mi tin number para makakuha og postal which is very weird like before mi kuha og passport daghan kayo ba nga kuha sa tag NBI kuha tag tin number para makakuha tag postal barangay clearance police clearance nga na like as in daghan jud kay kong gikuha to you know gasto good kay pagbiyahe padong sa kanang kasi tawag na Department of kung magkuha ka og kanang kuan ba passport so magbiyahe pa mo gasto inyong pamahaw paniudto panihapon gasto nga na magkuha mo NBI clearance nga na gasto na po nya once nga nakakuha na may passport niadto na mi sa nagpa-appointment na mi sa US Embassy nya you know gasto na po plane ticket padong didto booking og hotel padong didto sa Manila kawan na po didto like daghan kay kanang magkuha kag mga documents is gasto jud na gyud as in unya dili man siya ingon nga kanang nagsige kag gasto dira unya ini kasunod semana is makuha mo bawi na gani mo imong gigasto like dili jud sige kag gasto dira sayang-sayang kag kwarta ani biyahe kao ning ana pero dili siya ingon nga mabawi dayon nimo dritso so nagkuha na gyud mi unsa tawag na nag-risk ba nag-invest ra gyud mi ani gani mao to na mi sa US Embassy yun ya before mi nilarga to niadto sa mi sa agency nam sila office sa Cebu niadto sa mi sa agency na ilaha mi gitagaan og kanang murag kay interviewon mo ga dito sa US Embassy good gitagaan mi nila og murag mga pre-interview kunuhay gani kanang mga trial training sa mga interview ba ang mag-interview nimo kay foreigner man, American man siya dito sa US Embassy. So ang ilahang mga questions is where are you going? Where are you going sa Amerika? Magunsa ka dito? How long are you gonna stay? Kinsa imong adtuan? Before ka makaadto sa kanang US Embassy para magkuha ka og visa, mangita sa jud ka og sponsor. Nagpass ang agency og mga documents nako, mga resume, mga et cetera nga na. Ang lang gisendan isang Boston, Massachusetts man to. Boston kanang naa ang Celtics ba nga na. Sa ilang gisendan dito, mura to siya og restaurant to, dili to hotel. Unya ang gisendan nila nga isa is Colorado Springs kanang Colorado muna di ang Denver Nuggets muna siya dira na interview ko sa taga Colorado Springs so niyang hotel nga nag-interview na ko is Marriott Colorado Springs if inyo na i-search sa Google na sa babaw sa kanang murag bukid
tungason kay na if imo kang mo ka dito mo tungas ka. If mo naog po guys dulhogon pud kayo kay namo sa babaw na ilang hotel dito sa babaw. Kanya nice kayo ang background nila kay kabantay mo ng Denver Nuggets nga logo, Utah Jazz nga logo, kanang Utah ug Denver katapad ra na sila nga state. Kanya ang ilang logo is kanang bukid gani nga tulgo ng taas kay nga bukid. So ang background sa hotel is mao na siya nga bukid. Nice kayo sa mo to interview ko nila no. Skype man to, wala pa man to yung mga kuan sa una, wala pa yung Messenger, wala yung FaceTime. I mean, ano man siguro yung FaceTime pero ang available ra gid nako ato sa una nga naa ko is Skype. Wala pa yung Zoom ato nga panahon. Skype mi ato sa interview ko nila niya. Na ako sa sala, sala niya. Like si mama, iyang gipahawa akong manghod. Ano siya nga, ayaw duol na kasi kuya ni mo na interview na. Nga na. I don't know, sa itong oras sila dito murag gabi naman siguro to niya buntag sa Philippines. So, ang iyaharang giingon is like, how are you? How are you doing? Mo to, ano ko nga, hi, I'm Allen. I'm from the Philippines. I'm really excited to kanang be there. Kanang I just finished school. Whatever nga na. Yeah, we're also really excited nga maabot na kadiri. Nga na sila. So it was very nice. Thank God nga kamao jud ko mo English. Kay if dili pa ko kamao mo English, I feel like awkward kayo. Kay self-aware, mga go once nga magkanga-kanga na ko, mag-stutter na ko ba, ganahan na ko ba. So, thank God nga sige kong tanaw ka ng mga English nga cartoons, Cartoon Network, Nickelodeon, nga na kay the more ko nagtanaw mga English nga cartoons, the more ko nga maka-copy gani sa mga pagstorya nga na. So, useful kayo siya. And then, mo to, na-approve na ang sponsorship na ako. Like, mo na silang mo sponsor na ako. Para nag-answer ni mo sa US Embassy is like, where are you going in America? Nga na kayo ma-answer ba? Kaya sponsoran naman ka, i-accept naman mo ang sponsorship. Like, ando ko sa Colorado Springs, Marriott Colorado Springs. Once nga na human na ang interview, balik na po may sa hotel, uli na po may sa Cebu, nga nakahulat na po may kay isend to ang result sa ako ang interview sa US Embassy kay dito man isend sa agency. So naghulat na ako sa agency nga sila na mo update na ako nga na-approve ang imuhang US visa. So nice kayo kay na-approve ang US visa. Like, yes, very nice. Si mama like, oh my God, nagmakanto na kag-Amerika, magkana na ka. Pero weird jud kayo kay dili jud ko ang akong kalipay is dili na ko i-show. Muna siya ang weird na ako. Like, once nga na ay mahitabo na ako nga kanang very nice or like kanang mga achievements sa akong life is dili kay na ako siya i-show ba. Which is very red flag. Kay dapat imuham jud nang ikuha, no? Kanang malipay jud ka. Kanang, like, achievement na guna nimo sa imong life. Pero ako is like, ang akong kalipay is ako ra jud internalize. If ever mo kuan man siguro ko mo show man siguro ko emotion is like mo smile ra ko or either kanang mo pakpak ra ko nga na yehey mo nga na pero dili jud kanang magambak jud ko ba or grabe jud ako excitement ba nga na dili jud nga na like very close ako ang pag-celebrate. Approve na ako ang sponsorship, approve na ako ang US visa niya. Ako ang passport is naa na ang sa akong passport is naa na ang US visa dito nakatatak na. Kay picturean mga dito sa US Embassy nga na like ako ang US visa, American visa is very nice dude. Mga to, once na ako tanan, nagpalit mi og ticket sa para Colorado Springs. Ako ang ticket is like 3 months siguro to ka connecting flights. Ako taga Cebu ko no. Dito sugod sa Manila ang kuan, which is basically Cebu ko magsugod, larga ko pa Manila padung Hong Kong padung Chicago, Chicago padung Colorado. Muna siya ang first time na ako nga international flight. Pila may edad na ko ani? I don't know pila edad na ko ani. 19? 19, 20 siguro? 19 or 20 or 21 like na. Akong papa since abroad man siya, yan akong gitkuandaan nga muna siya buhata. Mo ni ang mga bawal sa kanang kuan international flight like ayun ibang sulod sa imuhang kay domestic good pwede ra mga makadala-dala og bisag unsa pero international flight like bawal na ang kaning mga ingani bawal na yung ana sa imuhang luggage
sa imong gi carry on bawal na ni siya nga na. So mo to yung first time na ko nga encounter og nga na. So si Papa is sige naman na siya kuan lupad-lupad kay OFW man. Ana siya nga pag set up da ano ka ng orasan sa imong phone nga kung asa man gani ka sa asa man gani imong flight is na kay oras dito. Like for example sa Hong Kong na kay another clock sa imong phone nga na Hong Kong inigabot nimo sa Chicago like naano po kay orasan dito kay lain-lain jud biya ng oras sa kanang every kuan basta mo kanang ay latitude inigna ka sa Hong Kong mausab na na inigabot nimo sa kanang Chicago nga na ba so dapat nakakikuan tanan kay inigabot nimo sa airport unya ang oras nimo kay naa sa Philippines unya tingala na lang ka nga na biyaan na kasi mong flight nga na ba which is mo na nahitabo sa akong kuyog namo koy kuyog nga kanang I mean dili man ako kuyog sa flight like lahi mi og ticket you know, lahi mi pero same day mi ato nga mo same day dapat mi maabot nya kwaon mi didto sa kanang airport kami duha sumura ganig maghulat ko niya nya kaming duha kwaon didto nya babae ni siya tigawang naman maguwang man ni siya nako wala na just mga 20 kape na to nga time. Ang sayop niya is ang iyang gi tanaw nga orasan isang Philippine time even if na siya sa Chicago which is na delay ay di mo siya na delay like na biyaan siya sa flight kay ang gitanaw niya nga orasan kay pagana niya nga ay 10 o'clock pa ang ako ang flight kay niga 12 o kanay niga 1 o'clock pa nga na ba ya di naman tumao ang imong oras you know di naman tumao like na balhin naman na imuhang kuan so I guess first time po to niya which is nabiyaan gid siya pag-abot na ako dito sa kuan kanang Hong Kong, you know, dali ra man kaayo kay connecting flight ra man yung more 2 hours ra man siguro to nga kuan kanang window pag-abot na ko sa Chicago dito na gyud like tanan nga mga kuyog na ko sa airplane kay mga foreigner na gani mga Americans nga na ba like puti na silang tanan kana ako nga holy shit bro like lahi na jud ni nga kuan lahi na gyud ni nga position sa akong life nilayo kayo ang flight United Airlines man to Hong Kong to Chicago is like pilam to ka oras ang flight ay 12 hours mo siguro or something ka nang layo jud kayo siya as in thank God naaray ka ng mga entertainment mga movies nga matanaw nga na you know so nice kayo unya daghan gyud ko gidala sa ako ang bagahe like halos tanan nga brief nga nice na ako nga masuot akong gidala tanan nga short nga akong gigamit gidala nako tanan nga sinina akong gidala tanan nga pang lakaw akong gidala nga na ba like puno ko akong kuan check-in nga luggage kanya which is very wrong man to kay dapat ako ran tong gidala is like enough na gani for 2 weeks kay once nga naa na ka dito kay swildado man mi dito sa kanang hotel once maabot na ka dito sa hotel is of course mamalit juga og mga branded nga American nga mga you know sinina nga na ba nga dili na to ni mamusuto imong gipangdala kay mga bati na mga mga pati na mga kayo mong ipangdala. Anong suton pa man nimo swildad, giswildoan man mi niya. Yan mamalit juga ka ng mga nice nga mga kuan ba, brands. So, mo to, pag-abot na ako sa kuan, Colorado Springs, since hotel man ang sponsor na ako, gikuha ko nila og ng hotel van, like ang van kinay logo sa Marriott anya nasa driver nga kanang naka-uniform jud nga na ako ngalan dito sa kanang kuan area ko asa sila naghulat na ako nga na black guy siya guys hey what's up man what's up na dito ba hey na pag ko yan na di pa jud kayo ingon nga kamaw mo English bale oh yeah thank you for kanang gani thank you very much bro I will go to the motorcycle and the tricycle and the circle ganaan pero pag abot na ko dito snow siya guys dritso like gasno siya tugnaw juga as in pag naog na ko is gasno kay galakaw raman mi sa kanang airplane like gamay raman gud to nga airport ang dito sa Colorado Springs nagalakaw na mi yung gasno is like di na dyan ni Philippines ako ang kuan kung asa mo is dili na dyan ni mo ang ako ang life lahi na dyan nga journey sa ako ang life so mo to pag abot na ako dito sa hotel
lahi na kayo environment, lahi na kayo ang mga people, English na tanan, nosebleed na ka, awkward na kayo, kay dili kayo makigstorya og mga tao, nga na, pero you have to small talk, gani, like, hey, how are you? How are you doing? Nya mo to nga, kuan giindak na ko, kaya ako rin mag-iunang naabot god, like, dapat duham dami, pero, nabiyaan mo tong kuan, kuyog na ko. Gitagaan ako nilang documents nga, ibutang imuhang kuan diri, ngalan, ibutang imuhang mga information unya, since wala pa man ko'y US bank account ato, dapat mag-open mga og bank account ana, kay ang ilang sweldo, ang imong sweldo dito nila ibutang sa imong bank account, since wala pa man ko ato, murag gitagaan ko nila og kanang card ra nga ma-open ra nako nya mo to siya ko ang bank account. Kuan gitagaan ko nila uniform, gi-introduce ko nila sa kitchen. Like, muna siya si head chef, muna siya ang sous chef, mga English na gitanan, ba dako, kailangan kusina. Bro, kuan man gud ang ilahang hotel, kanang mag-held sila og mga catering ba? Like, for example, mag-wedding, yan ay reception dara, nga na banquet ng ilahang mga style sa hotel. Pero naabot sila yung mga a la carte po. For example, na ay matulog sa mga rooms, magtawag nga ganahan siya mo order ani. So, lutuan po na mo na niya, ipasaka sa rooms, nga na. So, gi-introduce na ko, naka-uniform na ko niya. Akong gistayhan, dito ko sa hotel nagstay. Dito ko matulog, ang kwarto kay naara shower, nga na, alik parihan, karon ako ang gikuanan. Naman ko diri karon sa hotel nga akong gitrabahuan nagstay. Naaray ka ng kwarto, na shower, na TV, na wifi, na tanan niya, libre pag yun. So, dili gani ka magbayad gani, kay mostly sa mga mga dogline countries is, if dito ko sa Boston nakuha ato, is like mag-abang jud siguro ko og balay or makigpuyo ko og another mga Pinoy ba. Restaurant ra magudya, asam ka matulog ang restaurant. Wala man yung room dara. Sa kantong hotel Marriott, dito ko matulog sa sa room nga gi-assign ko niya. Magtrabaho ko sa ubos sa kanang restaurant. Mo jud ang first time nga trabaho na jud ko, nga sweldado na jud ko nga chef, nga na ba. Kuan pa na ko ato, ang rank pa na ko ato is commis chef pa ko, like kung sa Dota pa na ba kay Herald gani ka, like mo pa na siya. Ako ang mga kuyog is mga immortal, mga yana, mga divine rank na. Ako ang rank ato sa kusina is Herald. So, commis chef ang tawag na niya. Head chef, sous chef, nga na naman na executive chef, nga na naman na dito ang kuan, mga dagko na siya kayo. Tagaan ra ko nila og mga instructions, niya, mura ni siya buhaton, kay mga kuan man dito kanang banquet man, like for example, 100 ka tao, niya nasalay ka ng salad, nasalay mga dessert. So, mag-set up ko 100 ka plates dara para salad, mag-set up ko 100 ka plates para dessert, nga na gani. Time sa ilahang kaon is mao ni siya, nga na. So, dapat set up na ko before ana. So, muna siya kong trabaho, like set up ato una, hangtod nga magka-rank up gani ka. Magsigara kag set up dara og mga 100 or 500 or pila pa nakabook, nga na. Hangtod nga maabot na jud ka na magluto na jud ka, mo pila jud ka dito sa luto-luto, nga na. Sa kusina, dili jud ko mag-pass if nga kamao ko. Di jud ko mag-pass if nga kanang maayo ko, nga na, oh yeah, kabaw na ko, yeah, I know this, kabaw na ko ani, nakakita na ko ani sa kanang TV or sa internet, nga na ba. Ako, as much as possible, magpa-humble jud ko, nga wa jud ko idea on saon ni. Pero ganahan ko maka-learn on saon siya. Kay if nga na nga attitude mo hang i-show, like even if dili pa na kusina, if dili pa na culinary, nga na, for example, panday, nga na, construction, if yun ka nga, kamao mo ko ani, like ano kung tudlo nga na ba, pasagdaan jud ka na sa kanang mga trainer nimo. Ang kamao naman ka, pasagdaan di ka dara, bantay bitag masayop ka, nga na ba. So as much as possible mo pa-humble jud ko, like paubos. Wa man kailan ako dito god, like kasi man kailangan alin dito, I don't know how to do this, can you show me? Tanawon ako kung giunsa nimo, nga na. So tudloan po kanila nga kani nga niyo na siya, nga naon na siya. The more ka nga mag-ingana og kuan, attitude nila, the more sila nga mo tudlo jud sila nimo ba. Kay mo magud ako ang intention dito nga ganahan ko makat-on lain-lain biya nilang putahe diri, dili biya ning tudloan nila unsa pagluto og adobo. Ano tudloan mo ni mo ana nga pwede ra man si uncle nako ana magtudlo na ako. Ganahan ko makabalo unsa ni mga roast beef. Sayang kaayo ang opportunity nga naa ko diri karon. Unya wala koy makatunan. Kay dito na ako na-learn sa first job na ko nga ang life di ay ingani ra gid ni siya, kanang the more ka nga
on, the more nga experience nimo, magkahumot ang imong resume. Nya once nga humot na imong resume, it's very easy nga makakita ka og nice nga trabaho, nga nice nga sweldo. Kay naano ko karon sa Amerika niya, if dili na ko i-take ang opportunity nga maka-learn ko, lain kayo nga inig uli na ako sa Philippines is wala ko na-learn. So dapat dinigulian ako sa Philippines kay 1 year mo gud namang gud limit yun no. 1 year mo gud dito, so the more ko nga makahibaw, the more ko nga if ever mag-business ko, magnegosyo ko, is na ko idea unsaon pag-run, unsaon nga maka-profit ka, unsaon nga dili ra mo gud luto-luto lang ka dira, like naman ko yung business, kwarta, profit singana. Yung sige ra kagaluto dira niya, wa mo na ginansya nga na. So sayang ra mo kwarta. So mo jud to like grabe akong kuha na to eh. Na sometimes nga morning ko 7 to 3 nga na 7 to 3 niya na po yung mga 12-hour shift, na po yung mga like grabe nga mga shift kanang dagko jud nga mga wedding nga na ba, like na ay mga conference dagko kayo, sometimes 12 hours ako ang kuan trabaho. Unya nato one time nga naay roast beef ang kaning event. So kanang roast beef is mura na siya, tibuok ko siya nga beef nga gi-roast og pila ka 4 hours mo siguro nang gi-roast ang corned beef. Nya ako na mo prep ana nga niyo na siya, nga nao na siya, ni roast na siya ni mo dira. Sa ilang event is nasa roast beef nga naay maghiwa gani. So ako ang nasa na to nga maghiwa. Nya nag-set up na ko dito, na ko table dito, na ka ng roast beef na ko dito, mga upat siguro to ka buok roast beef aron ini kumahuman na ako hiwa isa, na nabugi ibutang nga isa nga na. You know, nakasatubangan yan, naay ka ng event dara murag conference mo siguro to, whatever, or wedding mo to, nakalimot na ko. Yun, naghiwa ko, you know, like, hi, hello, nga na, oh, can I have a slice? Hiwa na po, nga na. Dito na ko first time nga na-encounter ang American nga tips. Kay, you know, wala mo juga naka-encounter na mag-tip-tip nga na ka. Nato yung tiguang niya na siya nga, where is your kuhaan? Karang butanganan sa tip ba? Tip jar. Patakar ko answer ako, oh, sorry, wala na ako na-set up, nga na. So, muto, like, nagdali-dali na yung ko, himo og tip jar, like, I don't know unsa akong gihimo nga tip jar ato mo tug siya square nga kanang sudlanan og kanang mga straw, sudlanan og straw nga na niya. Wala na siya nagamit ba kay wala may gamit ang straw. Akong giyabo ang straw, akong gilimpyuhan. Ako siyang gibutang diya sa tubangan sa ako ang naghiwa ko og roast beef. Moto like na ako $5, $20, like first time na ako to nga naka-encounter nga shit. Di nga ni dire no, so mo na nga every time nga naay event, ako dyan ang mag-una-una gyud nga ako'y kuan kanang mohiwa, ako'y mo whatever inyong ganahang buhaton ako, basta kay ako'y mo gawas kay ganahan ko kanang tip ba nga na. Ganahan po ko mag small talk pod, like ma-practice ako kung small talk gani. Hi, how are you doing? Good. How about you? I'm good. Ganaming ana ba kay kuan good. Ganahan ko mo gawas akong comfort zone. Mo to kong gi-hype sa akong kaugalingon. Ganahan ko nga mo engage sa mga tao kay I've been very unsa tawag na introvert sa akong kuan ever since nga gatong pag-graduate na ako high school. Introvert na ako, dito na ako na-realize nga hindi ako ganahan makikistorya ng mga tao. Pero mo to once nga na ako sa Amerika, may kailan ako diri, hi, how are you doing? You know, yung arap mo. The more nga na-comfortable na ko, the more na ako nga biyaan ako nila, nga na ako ni bahala ani, mutanaw na ko sa kanang mga information about sa kanang event. Kay ba na ko si Boato nga na, you know, daghan ko na amigo hangtod karon is like friends gyapon mi sa Facebook. Mo to siya ako ang first time dito yung mag-snow, nice kayo. Pero dili lang kay na ko murag putlo na ako ni diri kay taas-taas na ni nga episode. Unya after to ni uli ko sa Philippines. Ang ganito ako ang kuyog nga babae. Dili kami magtagdan na yato guys. Dili kami magtagdan na yato kay mura mo siya ka ng lahi iyahang priority dito sa Amerika. Ganahan siya maka-foreigner ba? Nga na ba? Kay 1 year man mi dito niya mauli man mi. So ganahan siya man kita og foreigner. So lahi iyahang galaw dito. Di ko magduol niya, di ko ganahan mo tingog niya, di ko nga na kay mura mo siya garaon pud ko. Di man mi Pinoy mi duha pero dili mi closely dito ra mi nagdungan kay kaming duha ang nakuha sa sponsorship ba nga na bilin siya dito pero I think karon kay deport na siya karon kay wala naman
Wala siya papilis. Like, pag humana mo dito kay nagpabilin siya ako, niuli na ko, kay expired na to ang visa, niya magpabilin ta dere. Huwag siya niuli. Like, nangita gani si sir. Nga, saan naman to si Kuan? Ako nga, butong sir, nagpabilin mo siya dito, sir. Wala siya, digin ko mo tingog niya, jud. Nahana ako. Mo to niuli na ko sa Kuan, Philippines, dagray ko nakatunan. Mao ni siya, mao na. Ang ako ang sunod ato is like, trabaho na ko, nice nga hotel, no? Maybe mo balik ko Radisson, nga na, basi magpass na pug ko balik sa akong resume basig makana na sila nga oh nag-adto na di ka og ng Amerika dong ngani nga na basig makita na kog trabaho dito you know pero since pildado man ko ato first time na ako to nga nakagunit o nga to kadaghanang kwarta like grabe nakaana ko ba nga sa una nga wala jud kay kwarta no tambay ko nya karon is like first time na ako nakagunit o nga to kadaghanang kwarta like imagine good nga 8 hours nga trabaho niya 1 year tapos sometimes nga mag-overtime ka 12 hours nga na like bro libre pa gyud nga kanang wala kay gibayaran sa imong pagstay. Grabe akong save og kwarta to like first time in my life gyud nga mo to ako ang kwarta nga gunitan. Pag-abot na ako sa Philippines, nagtambay na po ko og balik 1 year na food. You know, kay nakaano ko pa nga, alin og gikag Amerika nga na, pero mo lagi na magtambay like ka mahupas mo ang lingaw niya. Mahupas siya ang galingaw. So mo to in the next episode, ato na pang i-kuan i-share nga naabot ko sa Australia. So, muna ba na siya. Alright guys, thank you for watching. Let's proceed to the next episode.